Ay, wala mo guys. Gusto mo ka nandiya. Pagawin mo karoon. Kang abit siya para i-deliver niyang order na kapsa maha. Nga, di man hindi ka mahula. Okay ka natin. Wala order, Atitya. See you, Atitya. Ikaw ang dahilan kung bakit mapas mo ko. Asa naman akong food? Where's my food? So, ayan po si Inday nga.
KABKAB, Inday KABKAB, nangabkab na kaday so day na kami sa Inday mo na si Inday KABKAB. Oo. Mo na si Inday KABKAB day na kay manage. Kumusta? Kumusta day? Day kay mo ba kaday nga gusto la? Hi dudong kob na. Or Jing, nani ka din, Jing? yes, na si Jing Astor Joy kay Shupa ba na siya day. Dara, Anya? Hala, thank you kay day. Diri day. Diri agi day. Kay gigutom na jud ko day. Kay mo ba kaday nga gigutom na kog taman kay. Sir, dili ka magmukbang ron. Ako na lang mag-prepare sa imong kuan ha, bed. O, bed. Bed of roses. Matuog. Mga tubig doon. So yun pa, dumating na po ang aking newest tawag doon, client sa Akalom. Doy. First meal. Oh my God, Doy. I really love to taste your First meal. Waiti pala. Ala, biko. Ala, kalami sa biko. Masarap to i-partner sa Iwana ko na kape. naubin teacher kay nagdali na ko. Okay ra, Doy. Iubin ko tala ko ibabaw. Ang gusto din akong kaunon, Doy, ang kabsa. Yes. Because it's Arabic food pala yan, no? Oo, Arabic food. Hanap ako nga Kwaiti food. Arabic pala. O, next. Martina Gerger. Hi, Inday KABKAB. Ayan po. Inday KABKAB is here. Linda Holder. Hello, Inday KABKABation. Ay, nag-live ka? Aladay, ang apo. Hello, sir. Hello, sir, mo ng mga apa. Yes, ang mga affirmation. Umagi ato mga asa man ang kabsa, Day? Asa ang kabsa, Day? Gusto lang kay kabsa, Day. Kayo na tuning kapsa kay mo. Ladies and gentlemen, ang kabsa na hinihintay ko. This is it. So ayan po, ang kabsa ni Inday KABKAB is 510. 510, tapos ang kanyang maha is 300. Pila ni Day? Ang maha is 290. 290. Tapos ang Ang biko, biko ay 310. 310 ang biko. So bakit may mga 10? It's because ito kasama to. Lagayan. Yung lagayan. No. Yung Oh my lagayan. God! I love Ready, it! it's it. Go! Go! Ayan, wow! Ang sarap. Yan yung hinihintay ko, ang kapsa. Ayan po, makatikim. mo sa quick. Di nahutan mo ko Makatikim gamay. na talaga ako ng Ito ang sauce ng quick. Tapos ito yung sauce ng kapsa. chicken. Yes, Day, mag-order. Ng Day, kung rice. magpa-deliver ko 100 ka kapsa, imong i-deliver diri. Eh, sure. Go, Day. Magkakam truck. Go! Day, mag-order ko kapsa, Day. Siguro mga 10. Okay, 10. Sige. Oo, tapos anuhin mo lang kanang tawag dun, bigyan mo lang ng, lagyan mo lang ng charge. Kasi di ba malayo? Oo. Actually, kinunta ko yung si Mar... Day, sakit akong tunga, Day. Layo kay biyahe. Day, sige, Day, hapla sa dito, Day. Sakit akong tunga. Di okay raw yung kay. Lingkod sa lingkod. Inday kubkob. Gutom na raw. Dudong kubkob, aling nga rin. Day, chicken biryani na, Day. Kuan kana dili kabsa ni siya sa Saudi o kaning masbos diay sa Kuwait. Ang masbos ako ay tapos meron siyang Ilay man gud ang tawag sa manok. tapos meron siyang, bakit siya yellow? It's because meron siyang turmeric. Yes. Mga other spices. Yes, of Day, Arabic. Day, magpa-deliver ako ng siguro 10 or 15. Sige kay kano sa Yeah, i-message kita, ha? sa mga gusto order dyan. Kasi, ayan, Oh. worth it talaga siya. Or at Uy, magbayad. wala pagay kakaon. At di alam ko worth it yan, Day, because I know siguro mga 200 na siguro na ganyan yung mga 200 na, no? Pieces yung naano mo, Day, na nagawa mo niyan. Dili, mga 300 plus na Only din siya. 300, diba? So, ayan. Mga 300 plus So, may na nitong pero ang manok. Labi Uy, ng Mother's Day. ikaw ba, Day, Mother's Day, Day, kani kayo ibutang, Day, nga manok. Sure. So, ayan. Ay, sorry, Day, nagkimenas. Hinay ng pamagul sa kuhan, social media. Lagi ng social media, mahina na talaga. Hinay na ang pamagul. Yes. Kailangan natin mag-discarte ng ibang negosyo. Ayan yun, sabi ni Inday KABKAB. Actually, isa ito sa mga iniidolo ko dati. Yes. Yes, Dati, at- ngayon hindi na. Ay, hanggang ngayon. Oo, kasi ito si Inday KABKAB, isa siya sa mga pillars of social media. Kasi nga, grabe yung influensya niya when she was in Kuwait. Hanggang ngayon pa naman. So yun po, galing talaga yan sa mouth ni Inday KABKAB na humina ang kita ng social Mahina na media. ngayon ang Kaya- pamagul, di ba? Yes, kaya Mahina na, kaya kailangan na maghanap ng ibang na diskarte. maghanap na ng diskarte kung ano yung ano natin. Kasi yung babayarin natin ang lucky die. Oo, ang lucky Day. Oo. Bayad sa kuryente, tubig, and
internet. Yes, Kain internet ba? connection na. Mubayad na ko, day. Gasolina. Mubayad na ko, kaya ako di ako ni bayad. Gasolina balay. Yes, Yuta. day, yuta. Sa pa mga Oo, Ano ba ka na ako na-invest? Oo. balik-balik ang yuta, day. Mga yuta. Yuta. Pila ni tanan, day? Pipila dito, teacher. 1,200. Dili, oy, ang 1 to akong bayro nun mo. Asa naman? Ay, salita. Dong! May hapon. Ano naman na? So, ayan guys. Yan ito po ang Guys. yan ito po ang kabsa. Kabsa baluta na po tayo. So yan, this is Si Makoy. Makoy. Si Makoy. So yan po, this is ang benta ko nito kay Inday KABKAB 1,300, 1 peso and 30 cents. centavos. Yes, ayun, nagbayad na po siya ng 1,300. Thank you, Day. Day, may pakapin yan, Day, 30 pieces. Kadagan. Hala, gwapa kay teacher. Dagko. Of course, dagko dyan na. Day, dagko na pagmahal, Day. Daga, yes, Day. So ayan, Dudong Kubkub, thank you, ha. Thank you. Yes, dagko dyan na siya, Day. Yeah, ini kasunod order, ibalik na niyo nga kung sudan na na. Isa May ka balik. kitang mga ilani. Actually, Day, naadjud mi, ang gikuhaan ako, ana, is sa lapu-lapu. Di na ako itulo dito. Ako na to ibalik. Oh, dada to, Day, hi, balik. Oo. Dada to, Day, balik. Balik. Mm-mm. Dako na kay si Makoy. Hala, taas pa na ako. Yes, Day, ang bilis ng mga tao ngayon. Ang bilis sa tumubo mga tao ngayon, Day. Di tayo na So yan yung sakyan ni Inday nga, si Inday KABKAB ay, o sana, Artiga. So, yan yung sasakyan nila. Uy! Aturan tapat! Aturan tapat! Sir po, thank you so much, Inday KABKAB. Ang aking bagong customer sa aming quail Wala, egg. grabe. Nga, Day, Ay, imong investment, teacher. madala ra ni mo, Day. Oo, dala ra. Yasam na ibutang, higot na sa luyo. Dili, kaning pwede ra na ako i-transfer dito, teacher, sa box. O para sa tubangan ra niya. O bitaw no, pero wala may kuano, walay. Para ibilin lang nila ako mo. Pagbanana sa case. Dili man na mo arang, pag sure oy. Marang na, oy. Di na pa man mistak dito nga tray. Oh. Di na pa mistak nga tray. Inig sunod na lang kay basin maglisod si Dudong Kubkub. Mga buak niya na agoy. Kuman mo, sa imong tubangan lang ni, awiran lang nako. Di unsa man? Ay, transfer lang. I-transfer lang. Lagi na ato. Igor na ito. Sige nga, teacher, kauna. Kaon ako tara mga una taday mangunaw sa ako kay. So ayan po mga ina tayo na ang kabsta. Kuha mo na ako ng ano. Ano po gamay na? Tanungay mo. Oo. Sige na mga una taday. Nay, nakaiwang Aya mahina na. Mahina na ang kitaan sa Facebook o YouTube kaya kayo wag kayong ano diyan. Oo. Oo, kuha mo na ako ng ano. Picture sa pero oy, salamat pa rin ha sa inyong mga support. At least na meron na kaming investment. May mga kunting negosyo na kami. Thank you sa inyong suporta, sa inyong lahat. Ayan. Sa mga gusto pala umorder dyan ng ating with love and joy na mga pagkain, kontakin nyo lang ako 0975. So, ito kong number. 0975-531-5452. Ayan. Salamat kaayo. Shout out inyong tanan dia. Bye, Ana. Shout out, bye, Ana. Uy. Pero naniud to na mo, ha? Masay diri. Po, kinahinahila. Gasto, ani po. Gasto. Kinahinahila po, an ba? Kaning transfer. Lari, tarawa lang. Ego lagi na dili. Daily kit dang. Palo ko hatag og soft drink sila ni Inday KABKAB day. Yeah. Ali day naki-manage. Ali na kaon na tayo as in ito yung gusto ko eh. Pero day. Ali na mga una ta day. Day jing aling ali day jing. Kuhan dai. Ha? Aw soft drink. Unsa day? Wala. Wala yung soft drinks. Papalit pagpalit sa soft drinks kadto ting. Pagwadi ako sa akong pagwag kwarta diha day. Flip lang po kamay ha. Anak ko dili na. Yes day go. Pagpalit sa sila soft drinks day. Palitik soft drinks kay si
Inday KABKAB inus. Dili ko mag-surprise, teacher. Ito naman. Day, kung pwede na, kape lang ako dyan. Ay, kape. Day, kung pwede na, kape lang ako dyan. Ay, kape. Lutuin kape dayo sa kalitro. Kape lang. Kape creamy latte. Lingkod, dira dayo. Sige, kamu la. Uy, busog man ko. Kaon, day. Dahil lang ako, teacher, kape kayo. Oh, palugog. Kape dayo. Ugdi ko makakape sa Kape lang. Tanang creamy latte, day. Creamy latte ko no day. Creamy latte o sa kadram. Hello to Sige na, mga una tayo. Lami kay ang rice, day. Kay Bob Di, ko, kwani sa kuwan, teacher, Unsa man yung may kanay butahan? kalamansi. Ay, kalamansi ang rice. Oo. Na. Katuntang Jar, no? Wala Wala, stock, day. out of stock sila. So, ang rice, butangan siya og kalamansi. Oo. So, ayan po, at long last, para din siyang Indian food ay, no? Oo, kani sauce ni sa kuan ha, quick kani. Ang sa chicken kani. Uy, I love it talaga. Ito yung hinintay ko. Naku makitaan. Yes, guys, sa picture, actually, Ilayo gamay ang kamera teacher para makita imong mukbang. dati, Oh, when I ana. was in Lapu-Lapu sa office, mag-order sana ako. Kaso lang, padaplan sa Nimbiko, Bing. Diyan na i-front ang kapsa. Ipadaplan sa Nimbiko kay Nimbiko. Pan pangimagas man eh. Panghimagas ng bag ko. Sige na, let's eat. There's us all Lord and this gift about this gift ng upang gift to Christ our Lord. Tara na Dudong be. ko, aling nga rin Dudong. Ay, walay problema na. Uy, di pa na maniwang. Wow! Ladies and gentlemen, the Kabsa Quality Food from Inday KABKABation. Diba? Ay. Ano ba, din ko ba na? Oo. May! Ay, lami. Ay na dahil, MayTimang. Oo. Katong kuan ba, ni creamy latte. Wala, may creamy latte. Wala creamy latte. Kana lang, single day. May morning sa kuan. Masam ning imong gihimo dahil nga sauce. Kopi ko blanca lang. Oo. Salamat ha. Masam ning Kana sa gihimo manok sa day. chicken. Lami ang susi manok. Galami ka dahil. Kuan siya dahil ka na mura. Ang sa quick jing, kani jing, kato jing na ni Ate Charing. Kana may sa quick, lami na sa itlog. Dahil medyo kuan eh. Kanang French fries. french fries. French fries malakway. Mag-order ako nito ng siguro mga 15. Ipamimigay ni Ate Cha. Yes. Sa ano. Yes. Hello, shout out ninyong tanan diha. Shout out. Nakaabot na dyan ko, gihap na nagabinan. Mag-clip lang ko gamay, ha? Good ah. Kaya. Mo naman niya itong live. Sili. Okay na, teacher? Okay na kayo dahil. Nga. Ang rice, okay na, di na parang okay na kayo. Dami kayo dahil. Kasi may imong ikasulti sa Arabic food. Is it delicious? Lami man na siya kay ang sabaw sa manok nga gilatan mo ay gisabaw sa kanon. Latan sa ang manok kanang latan din. Ang sabaw sa manok mo ay isabaw sa rice. And I love it. Ang yellow because of Butan siya. turmeric. Kailan kag duwaw dahil duwaw. Oh, loy ang duwaw. Kanang dito baka na atong panguy-kuyon sa bukid. Bitaw mo sa dahil. loy ah. Loy ang duwaw. Kana siya, mga spices na siya. Dalang tambal na natitya kay kanang mga spices dito sa Arabic. Nindot biya siya kay dalang panambal. Cancer food. Oo. Cancer food. Anti-cancer. Anti-cancer ang mga spices sa Arabic. Ay, sige naman sila. Ano ka dahil? Nangit-ngita naman taan eh. Okay na hindi mag-goal. Kinamay suga. Okay. So, hi, hello mga bhay. Hala, katambok na ako abing. Hello. So, na. Hi, hello mga bhay. Hala, katambok na ako abing ron. Uy. So, naa nami diri kang Ate Cha og kasakulukuyan na silang kumakain ngayon. Nganong lospad man atong camera. Huwag nagdugo dahil. Guwang nagdugo atong camera. O tara, nangaon na sila. Kauban na si Jing, Astor. Nanambok na si Jing. Ticha, naniwang ka, Ticha. Nag-diet ko dahil. Naniwang sa Ticha, si Jing ang nanambok. Bitaw, kaayo. Nanambok juga Jing. Wa juga ko ano. Ay, ayan. Saka, third time na nato kita, no? Oo, warag third time na ni. Third time na nila mo. So, Coca-Cola, baka naman. Ah, wala na nga. Yan ang kape kay gusto niya ng kape. Hindi Oo. KABKAB.
Oh, di ara taon. Naniwang jud si Ate Charing. Oh, di ara Naniwang lang. si MayTimang TV ala. Naniwang mo, way kaon. Si MayTimang ra jud ang hindi na namamayat mga bayan. Daot na ba yung Maintain. Ani daot na na? Wala. Daot na na? Yes, daot na ni. Thank you sa kape nga na duha man na. Kay kuya. Di man to mga pi. Dong kape ka dong ali. Gatas. Gatas sa kadlaw na. Ayala, sorry. Ay, ginoo ko. Oh. Breast milk is still best. So naana jud mi diri. Ayan, kaon-kaon ta. Kabsa. Lami kayo ang kabsa daw. Thank you. Hala, salamat. Malipay pa itong dughan. Thank you kaayo sa atitsa ni bayad dayon na pagay kahungit. Of course, kay para dili ta kuan Ma kita matulpo. mais kabichi. Matulfo. Ay kung matulpo dai para di lang magbayad ayod. Agoy, di magbayad. Malaparuwag is kabichi. Agoy, Ginoo ko. Salamat. Not just sarap, but Oo.